May hapon, mga igsuon, alang sa atong pamalandong gikan sa Ebanghelyo karong adlaw, akong hulman ang giingon sa usa ka pari nga Jesuita, si Father Link. Ingon siya, it's not always holding on to things that makes us strong. Sometimes, it's letting go. Tuo mo ani? Yes! Ug muhatag ko ninyo ug tulo ka examples anang letting go. Kwarta, tao, ug pagbati. Kwarta. Ang nisulod sa akong pamalandong si Mother Teresa of Calcutta. Kaila mo niya, di ba? Usa ka santo, living saint ag sa buhi pa. Abi ninyo, gikan sa arangan nga pamilya si Mother Teresa, pero iya nang gibiyaan tanan ug nisulod siya pagkamadre nga nangalagad ra bapod sa mga kabus, mga baho ug hugaw, mga masakiton nga makatakod. Anyat diha niya nakuha ang kusog nga walay kapareha, ang kalipay nga walay kapareha, ng smile ug happiness nga very pure because ni let go siya. Ikaduha, tao. Bag-o lang ko nakabalo nga mas dali di ay makaanak ang mama kung wala diha iyang bana. Kay kung naa iyang bana sa tapad, magmanyaman. Munang dugay makaanak, munang ilet go sa niya iyang bana kadyot, aron siya na lang usa, strong siya ug makaanak dayon. Kabalo ko mga igsoon, naapod mo'y mga experiences nga nilet go mo og tao kay nahimo mong immature na dependent kaayo mo. Pag let go ninyo, nahimo mong stronger o independent. Ikatulo, pagbati. Daghan siguro nato diha makarelate ani nga kana bang pag let go nimo sa imong garbo, sa imong pride, sa imong arrogance, sayon kay kang nakapasaylo sa imong kontra. Di ba? So mga igsuon, gatuuta nga kanang hold on tagbutang tao or pagbati, abi nato mudaghan ta, mulambo ta, sus nahimo man din tang immature, nahimo man din tang luya. So kung gusto kang ma-strong, do you want to be strong? Then kanang mga butang nga lami unta pero nakapa-immature ranimo, nakapa-weak ranimo, let go. Okay? God bless!